Uy, bay. Gutom kay bay. Nah, mau lagi. Gutom gayo. So may plano na to. Kahuna-huna ako bay ba. Kita katong butong dito sa may kural. Ilham tong kuan. Ilham tong nuy-imoy. Na, mau gani. Grabe naman to kaduol. Hilo ya to. Makabot naman ganito. Wow. Ay problema bay. Yun yung gabi Ato tong atuon. Sige. Oh, kita ka na bay. Doon ra kayo. Oh shit! Grabe ka butong bay. Klaro kayo. Kita kayo sa baw bay. Sige bay. Panidi. Kung na bay tao kay wala. Sikmo yun din ako ni. Sige bay, sige bay. Hoy dong. Asam mo pa dulong. Nga gabi na magastanan. Dari Ramikol, ngita digdamang ba? Oy, ay mong kumpiyansa dari dong Tinggawas karon sa mga kikik, uban pang mga elemento. Na, labi na karon, hayag kayong bulan. Ato lang isang adlaw, ay nakitaan sa mga pulis. Nagikuhaan kini og tinai, og gisablay dito sa nga sa buongon. Mao nang kung ako sa inyo, uli na lang mo. Intras sa'yo pa. Sige, Kol. Uli kami karon tatod. Lami agad sa babay oy. Ay, lami mo lang. Bay, muto ka itong gingos tao bay nga tinggawas na karon sa mga manananggal o uban pang mga mananap. Ay sus. Tuo mga ato nga gihadlok na tato para di ta kakawat og lubi niya. Mao gyud bay. Tinuod gyud na. Abi pa lang talawan kay ta. Uy, hala. Unsa man to bay? Uy, hala. Tara, ba't si tabay kay bisig ang tag-iya na ron? Uy, hala bay. Unsa man na bay? Tao man na yung gikaon bay. Hala ko bay. Tao gyud bay. At chichiha ni Bayoy. Naga na tabay. Agni. Imo mo kong gidas magan pre. Kasakit sa kong likod. Uy, sorry pre. Wata ka nakitaan. Bay, torang halimo bayo. Uy, hala, patay. Dali bay, dirita ko sulod bay. Sige.